Oh, asa ka man, nag-ilis man ka. Musuroy ko silang gayam, ma, nga akong amigo. Pila na sa katuig nga wa ko makakita nila kay unsaon nga na busy man ko sa akong negosyo. Oh, mao ba? Ah, nahala sige. Pag-amping. Oh, hoy. Ayaw kalimot ha. Pangita na intawon og imong maasawa nako. Ay, pila ni edad nimo? Ikaw na lang gud mo wa pa maminyo taon. Ma, naghandom pa gid kang maminyo pa ko. Di na ko kitag maasawa na ako, ma, oy. Pila na ko edad na ako. Ay, kung mangita lang ka, makakita gyud ka. Maong ayaw pagpakawa sa paglaom. Pre, kumusta naman ka, oy? Mura mag tulo magyud katuig nga wa na ka magpakita nako. Lagi, pre, eh pasensya na. Saon nga na busy ang kitas negosyo gud. Mao sa lagi. Anya, kumusta man ang dagdan sa imong negosyo, ha? Okay na. Mabiyabiyaan na nako, pre. Na-train naman ako mga tao. So ito na sila sa ilang buhaton maong niya. Nakahigayon na gid yung taon kong suroy-suroy. Asawa na malay kuwang nimo, pre. Na, wala ko maghando man na, pre. Dawat na nako nga ulitaong guwang gyud ko. Ha? Uy, kasayang pud. Ah, ako din yung anak, pre. Uy. Uy. Abot. Ara, Pa, amin ko. Yanong karon pa magkanauli, ha? Gabi naman. Kanina pa magkambuntag nila ka. Naro ko'y giadto pa, oy. Nag-anad na lang gyud ka, ha, nga sige kag lakaw-lakaw. Listening Uncle Dondo nimo. Amin ko. Eh, kaluyan kas Ginoo day. Matuog na ko pa. Oh, di ka man nihapon. Wa ko'y gana. Pastilan. Sidya na ka sa kuwan na, pre, ha? Okay ra, pre ay. Dagda nam day si Aura, pre, mo. Ah, lagi, pre. Nag-uyab-uyab naman kanina. Ah, okay ra na, pre ay. Natural man gyud na sa babae, pre. Oh, asa naman sad ka ha? Nag-ilis naman sad lagi ka. Gahapon nilakaw ka, unya karon mulakaw na sad ka. Maglaglaag lang gud, ma. Taod sad ba nga wa gyud ko makalingaw-lingaw sa akong kaugalingon kay busy naman sa negosyo. Ah, mausad. Pero mas maayo unta tugnaan na gyud kay asawa dong. Kay aron na ani padulngan tanan nimong kahago ba? Saon man na nimo imong negosyo kung wa sa kay asawa? Mama sa doy. Ayaw na lang lagi pagdahom nga napay mo patol na ako. Tiguang na ko, ma. Nabiyaan ako sa panahon. Ay, maguol man lang gud kung maghuna-huna nimo. Gamutiguang kang way makaagak nimo. Sus, ma. Di lang kay ako rang usama nga naingon ini. Daghan mi oy. Don don. Taod sad nga wa ko makasuroy og mall. Makamingaw kay ang kabugnaw og mga kan-anan dinhi. Imo na ko ilisan na ni Bihana. Paon gay nga imo gi-cancel atong lakaw kay nagkuyog kay mo ning Bihana. Paon ba? Kailan mo ko na? Si Aura man na. Ora, eh mo pa. Eh mo pagkawaw. Kaya sa ulo, uy. Ano ako sa mga tao? Huh? Ako pa mo'y nagpakauaw. Uy, Ako na gani mo giilat unya. Away. Ako pa mo'y nagpakauaw, mao ba? Ah, Aura. Aura? Ikaw na? Uncle Dondon? Noy, malihol ko na niya, Noy. Kauwaw niya na siya. Hayop ta! Ah, husto na, Aura. Ah, dali na. Manggawas na ni Small. Salamat, pre, ha? Paitan, puta. Ah. Babaeng buhat pero nagpakauwaw lang sud sa mall. Ay, wait kaso, pre, oy. Alangan mo sa dili ko mo-react. Ngaya mo kong giilad. Pwede, pero kinahanglang imong ilugar ang imong kaugalingon. Unyag na eh, naka-video nimo dito, ha? Nagtuo kang siya mo'y mauwawan. Ikaw kay babae ka. Gustong imong papa, Aura. Lain mang tan-awon nga mag-iskandalo ka sa mga publikong lugar. Uncle Dondon? Sa sunod gani aura. Wala dagang yaw-yaw eh, bunoga diretso. Ah, pre, uy. Joke ra eh. Lawas, Papa. Pwede mo aura. Kaya, mas maayo bag katawan na lang na nimo kaysa mag-usig kas imong panahon o kusog. Thank you, Uncle Don ha. Ah, sa unsa man? Sa paglingaw na ako. Sa pagpamalit na ko og mga butang. Ah, sus ka na ra di ay. Way kaso eh, pinangga gud ti ka. Siya nga, Uncle, no nga, wa pa kay asawa. Ah, ha? Kaswerte kas babae nga imong minyuan sa. Kay aside sa gwapo ka, bisag iguwang na. Mapinanggaon man sad ka. Ah, aura. Kung dili pa lang tingali malain si Papa nga uyab bunti ka. Basin gauyab na ti karon. Ah, aura. Pre, unsa ko ni pre, ha? Nanguyab kas among anak? Unsa? Uy, pre, wain taon oy. Nisulti magud siya namo sa iyang mama nga naibog kuno siya nimo. Unsa pre? Pre, ako, war gid unta ko'y supa kung kinsa may magustuhan sa among anak. Pero maguwang ra kayo ka para sa among anak, pre. Kita na kong idara. Pre gayam. Wawang palay ang akong anak, pre. Kaya dili ko gusto nga magkalawom ang iyang gibati para nimo. Oh, aura. Nganong ni ani magkasamo? Nga na wa na man ka magpakita na ako. Aura. Ug naibaw ka gyud kung ano. Tungod kay bata ra kaayo ko para nimo. O gibawalan ka sa akong papa. Aura. Mahal ti ka. Ang libaw sad kung mahal ko nimo. Dili pa rin ko nimo i-fight ngadto nila. Pero aura, Unsa may sayop? Single ko og dili pa sad kami niyo. Aura. Dili lagi tingali ko with identified. Sige na lang. Salamat. Oh, Aura! Aura! Anak, Dondon. Ah, sultihi ra ko tinuod. Unsa man kini mong gibati para ni Aura, ha? Ay, ambot ba ma? Sa ato pa, naglibog ka? O dili lang ka gustong mutugan sa tinuod? Ma, Nak, suod sa pila ka tuig, ikaw rang nag-inusara. Dili ka na bata. Pag-usik pa ba kaglaing panahon? Ang babae na mismo mao'y ni duol nimo. Ma, Kung tan-aw nimo magmalipayon ka o ba ni Aura, nganong dili man nimo hatagan og higayon ang imong kaugalingon? Oh, Abi na kog di na gid ka magpakita nako. Pre, Nganong mianhi ka man? Pre ni ako kay gusto ti kang sultihan nga. Unsa, ha? Nga nahigugma na sad ka sa akong anak? Pre, nahibaw kung maguwang na kay kog edad para sa imong anak. Pero isaad na ko nimo. Napanggaon na ako siya og di na ko siya pasakitan. Sama sa mga lalaki nga niagi niya. Pre, abi nimo ang tinuod. Gisukot na tika kun naabag gyud kay kaisog nga mutugan na mos tinuod para sa imong gibati sa among anak. Ug dalipay kay ko kay napamatud-an ako ron nga mahal gyud day nimo si Aura. Pre, gayam. Maog, oh, pre. Gihatag nako nimo ang among pagtukod. Salamat, pre. Salamat kayo. Aura, Mahal kay ka. Mahal sa tayo ni Katonton. Og tanan kay ninyo naman ta. Making mo na tawag, baby. Ganahan ka? Oh no. Maabtag pa lang ko niya kang kalisod. Gabi ha. Ganahan na ka. Dali ka. Hello! I'm happily married at the age of 52. Og doon na nasad mi umaabot nga anak ni Aura. Dinin na lang kutob. Dagang salamat. Arimin. Mao gito mga higalan, kaagi ni Dondon nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit pinagulahan, Paint My Love. Ang maong kaagi gibahada no sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala ug mga suking kataminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pag.